Maayong hapon kaniyo tanan mga igsuon nga mga PDLs o sa ato mga jail officers, labi na gyud sa atong mga kadagkuan diha. Si Jail Chief Inspector Jerry Grace Danao. Ma'am, maayong hapon kaniyo diha. Si ingon mo usab si Jail Inspector Jason Kapala o sa atong head sa atong IWD si SGO4 Erlinda Tan og sa tanan nga mga lideres diha sa matag silda. Mayong hapon kaniyo tanan, hinaut-unta nga naamo sa mayong kahimtang og inubanan sa atong labaw nga makagagahom. So sa walay paglangan, atong sugdan ang atong programa karon pinaagi sa usa ka maanindot nga awit aniya atong paminawan. Pasalamatan ko karon ang Ginoo sa mga katuigan nga naangkon ko, ug bisan pa sa akong mga kasakitan, giatiman niya ako ug giampingan. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ni ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Nag-anam na unta ako kahulo, apan gisapnay mo ako, o Ginoo. Pinaagi sa gugma mo nga way paglubag, sa kagulanan ko, ilipay mo ako. Unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Sa panahon nga ako na malando, sa nabilin nga kinabuhi ko karon, ihalad ko na kini sa Ginoo. Bisan pang mga butang nga naangkon ko, unsa man ang ibalos ko sa Dios, sa mga kaayuhan nga naangkon ko, dili kabayran sa salapin ang kinabuhi ko, ihalad ko kanimo. Dili kabayran sa salapin ni Bulawan, ang kinabuhi ko
ihalad ko kanimo. Ang kinabuhi ko ihalad ko kanimo. So mao kadto ang awit gikan kang Solomon mahinay nga naguluhan dili kabayran. So ako kamong ginaawhag sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa atong pagampo. Ginoo, salamat ni ining gayon na imo na pod nga gihatag kanamo kami makahimo ni ining pagtuon pinaagi ni ining online platform na puanta Ginoo nga ikaw maggiya kanamo tanan labi na gid sa among mga hunahuna nga among masabtan ang mga pulong nga among pagatun-an nga among pagapaminawan. Andama among kasing-kasing hunahuna o pasayloa kami sa among mga kalapasan. Kini among ginatugyan lauman nga madawat, pasayloa kami sa among mga kasalaanan sa ngalan ni Jesus maduluwas. Amen. So sa dili pa kita mo padayon, ako pasalamatan ang naghatag kanato sa atong scripture reading o sa testimony. Salamat sa inyong kanunay nga pag-participate sa atong programa o atong sugdan na karon ang atong pagtuon. So ang uluhan sa atong pagtuon karon mao ang kahupayan sa kasakitan. So kanunay nato mahuna-huna nga ang kasakitan adunay negatibo nga epekto. Pero sa Ginoo adunay kaayuhan usab ang mga kasakitan nga ang atong ma-experience sa atong kinabuhi. So atong sugdan sa atong question and answer. Mao kini ang una nga pangutana. Ang katawhan ba sa Dios gawas nun ba sa kasakitan? So kung kita nagsunod sa Ginoo, makaingon batang layo sa ato ang mga kasakitan o mga pagantos. Atong tanawon diri sa Salmo 34:19 nagaingon siya diri, daghan ang mga kagul-anan sa matarong, apan ang Ginoo nagaluwas kaniya gikan kanilang tanan. So tanawa, no? Bisan di ay kita matarong, dili kita excuse sa mga kagul-anan. Pero ang usa ka butang diha nga atong dapat tinumduman nga ang Dios nakakita sa atong mga kalisdanan o kita iyang pagaluwason o kita lamang magsalig kaniya. So adto ta sa sunod nga pangutana. Paano ginatamod sa Dios ang mga nagaantos? Unsa may unahuna sa Dios sa mga katawhan niya nga nagaantos? Sa Job 34:28 nagaingon, nadungog niya ang pagtuaw sa mga sinakit. Kung kita adunay kalisod, labi na og nagatuo sa Ginoo, manawag gayud kita kaniya. O kung kita manawag kaniya, siya magdungog, dunggon niya ang atong mga yango-ngo o ang atong mga pag-ampo. So mo na kini ang gisulti sa Job 34:28 nga nagaingon, nadungog niya ang pagtuaw sa mga sinakit. So mga kaigsunan sa panahon sa mga kalisdanan, dili nato kalimtan ang pagpanawag sa Ginoo kay dunggon kita sa Ginoo. Sunod nga pangutana. Unsa ang iyang gisaad nga mahimo niadtong anaa sa kasamok o naa sa mga pag-antos o kasakitan? Salmo 46:1 daingon, ang Dios mao ang atong dalangpanan o kusog, usa nakatabang sa kasamok. So mao na bala sa akong gisulti, no? Sa panahon sa mga kalisdanan nga atong ginaantos sa nining kinabuhi, dili nato kalimtan ang pagpanawag sa Ginoo kay siya mao ang atong dalangpanan, siya ang magahatag kanato og kusog. Kung
adunay mga panahon nga murag dili kita makamove-on, no? Ang Dios magahatag kanato og kusog nga kita makapadayon, magpabilin lamang kita nga matinud-anon kaniya. Ang sunod nga pangutana, unsa nga mga pagbati ang gitan-aw sa Ginoo ngadto sa iyang mga anak? Salmo 103:13 sama sa usa ka amahan nga naluoy sa iyang mga anak, mausab ang Ginoo naluoy kanila nga nahadlok kaniya. So kung kita usa ka ginikanan, usa kita ka amahan, inahan, ang atong anak, kita nato nag-antos mga kaigsuonan ang pagbati sa Ginoo sama gihapon ni anak, no? Nga siya naluoy kanato sama sa usa ka man. Ang mga matarong ang tarong nga amahan o ginikanan no dili magpasagad sa iyang mga anak, mao kana ang pagbati sa Dios. Sunod, unsa ang iyang nahibaluan o nahinumduman? Salmo 103:14 nagaingon, kay siya nakaila sa atong dagway, siya nahinumdum nga kita abog. So mga kaigsuonan, ang tibuok natong kinabuhi, ang tibuok natong pagkatao nailhan sa Dios, no? Nailhan niya atong dagway og nakahibalo siya nga kita gikan lamang sa abog. Kay kita gikan man sa abog, usahay mo sa atong kasakitan mo sangpot kini sa kamatayon mga igsuonan. Pero dili ta mawadaan og pagsalig kaniya nga ang kamatayon mauna ang katapusan. Kung kita matarong mga igsuonan kana nga proseso, kay tanan kita mamatay man gayud. Bisan mamatay kita, makabaton kita og paglaom. Kaya ang atong kahadlukan dili ang unang kamatayon kundi ang ikaduhang kamatayon. Tanan nga mga tawo sa kalibutan matarong og dautan, makasinati og kamatayon. Himsog og masakiton moabot gayud kanato ang kamatayon. Pero dili kita mawadaan og paglaom. Kay sa luyo sa kamatayon adunay gisaad ang Ginoo sa ato nga kinabuhing dayon. Adto ta sa ikaunom nga pangutana. Unsa man ang gisaad sa Ginoo sa mga dinaog-daog? So usahay ang atong pag-antos tungod nga gidaog-daog kita. Ang atong kasakitan dili sa atong hinimuan kung dili tungod nga gilisod-lisod kita, gidaog-daog kita sa uban, sa atong mga isig kaingon nato, no? Tingali sa pamilya, amigo, suon, o silingan, o uban pa mga kaigsuonan. Sa Salmo 9:9 nagaingon diri, ang Ginoo usab mahimong usa ka dalangpanan sa mga dinaog-daog, usa ka dalangpanan sa panahon sa kalisdanan. So mga kaigsuonan, dili lang gyud nato kalimtan nga sangpiton kanunay ang Ginoo sa panahon sa atong mga pag-antos. Kung kana nga pag-antos resulta sa atong hinimuan o resulta sa hinimuan sa uban sama sa dinaog-daog, dili gayud kita malimot sa pagsangpit sa Ginoo. Kay siya nagatamod sa atong mga yangungo, sa atong mga kalisdanan. Mao kana ang gisulti diri sa Salmo 9:9. Padayon ta. Ikapito nga pangutana. Unsa ang gisaad sa Dios sa iyang mga anak sa dihang moagi sa mga pagsulay ug mga kasakitan? So mao kining saad. Ang Ginoo mosaad iyang tumanon, pero ang tao mosaad no iyang kalimtan. Mao na nga makasalig ta sa Ginoo. Sa Isaiah 43:2 nagaingon, sa diha nga ikaw mulatas sa mga tubig, ako magauban kanimo, og latas sa mga suba, dili mulapaw kanimo. Sa diha nga ikaw mulakaw latas sa kalayo, ikaw dili masunog, ni ang siga mo dialab kanimo. Grabe mga kaigsuonan, no? Nakakitay pagtuo sama ni ana mga kaigsuonan. Kinsa man nga mga tao, kinsa man sa Biblia nga giluwas, no?
sa tubig. Mga kaigsunan, ang pamilya ni Noah panahon sa lunok, giluwas sila sa tubig. Kinsa man ang example sa mga tao nga giluwas sa kalayo? Si Shadrach, Meshach ug si Abednego magsiunan, gisunog sila pero wala sila masunog bisan pa ang ilang mga buhat. Bisag baho na lang sa aso sa kalayo magsiunan, wala gyud, no? So makaisunan, makabaton ka kitag pagtuo nga sama ni ana magsunan. So mo ni yang saad, no, promise ni sa mga igsunan. 43:2 Isaias, sa diha nga ikaw mulatas sa tubig, ako magauban kanimo, og latas sa mga suba, dili mulapaw kanimo. Ang mga Israelinon, no, nilatas sila sa tubig sa mapulang nga dagat. Walay bisan usa kanila na lumos. Mga kaigsunan, diha ipakita sa Ginoo, pero nagkinahanglan kita og pagsalig sa Ginoo. So usa ka mosalig sa Ginoo, kinahanglan ilhon usa siya nimo, kay kung wa ka kaila di makamosalig kaniya. Mosalig ka sa imong kaugalingon. So adto ta sa sunod nga pangutana. Unsa ang gisulti ni David kalabot sa iyang pagkasakit? Salmo 119:71, maayo alang kanako nga ako gisakit aron makakat-on sa imong mga lagda. So usahay adunay kitay mga kasakit nga resulta sa atong pagkadili masinaligon, pagkadili masinulundon sa Ginoo. Kay ngano man kung unsay atong gihimo, no, mauna ang atong maani. So alang kang David, si David usa ka hari pero nakasala siya makaigsunan. Iyang giagaw ang asawa sa uban, no, pero nakarealize siya, naghinulsol siya mga kaigsunan, nagbasol siya sa iyang gihimo. O mauni ang usa sa iyang mga gisulti diha sa mga salmo, maayo alang kanako nga ako gisakit aron makakat-on. Kay kaning mga kasakitan, kaning mga pag-antos, no, dinhi makahatag kanato og paghinuktok sa atong mga binuhatan kung kana siya ba maayong nagsubay sa Ginoo. So mo na ang giingon ni David. Dito sa sunod na pangutana, sa dihang gisakit, alang sa unsa siya nagampo? Salmo 25:18, tanawa ang akong kasakit o ang akong kasakit ug pasaylua ang tanan ko nga mga sala. So kinahanglan diay, no, sa mga kasakitan nga resulta sa atong mga binuhatan sa sala nga atong nahimo, no, kinahanglan nga mangayo ta og pasaylo. Sa dihang gisakit, alang sa unsa ang iyang pag-ampo, alang sa kapasayloan sa atong sala. Kay daghang mga butang nga atong giantos tungod sa mga butang nga atong ginahimo, no? Kay kung unsa ang atong gipugas, mauusab ang atong anihon. Kung nagpugas ta og dautan, moani usab ta og dautan. So mao na ang kaigsunan, kinahanglan makahuna-huna ta sa pagpangayo o kapasayloan alang sa atong mga sala ngadto sa Ginoo. Sunod, sa wala pa siya gisakit, unsa ang iyang gibuhat? Salmo 119:67, sa wala pa ako masakitan o nahisalaag, apan karon gibantayan ko ang imong pulong. So unsa daw? No, sa wala, sa dili pa siya mahatod dito sa mga kasakitan o mga problema, iyang bantayan ang pulong sa Ginoo.
ang mga sugo sa Ginoo, ang mga pulong nga yang gisulti diha sa balaan nga kasulatan. Gitan-aw niya unsa ang giya, unsa ang guide nga iyang pagasubayon, no? Aron dili siya mahatod sa mga kasakitan. Pero usahay mao mga bisag matarong kita, makaagi gihapon ta og kasakitan. Pero mao na nga samtang kita naa dinhing kalibutana, kay kaning kalibutana dili ni siya perfect, human nga nahulog sa sala ang atong unang mga ginikanan, ang atong kalibutan dili na siya nahimong perfect mga kaigsunan, kung dili ang tanan nga mga butang nga resulta sa mga sala sa tao, no, atong naani. Bisan pa ang matarong maapektuhan gihapon. Mao na nga kining kalibutan na dili nato ni siya pakamatyan diri, kay nga naman kaning kalibutan na, no, dili mao kini ang gisaad kanato sa Ginoo. Siya nagsaad og usa ka lugar mga gisunan nga giandam alang sa mga kaanakan sa Ginoo, mga tao nga nagasunod sa iyang mga pulong. So adto ta sa sunod nga pangutana. Unsay nakatunan ni Kristo pinaagi sa pag-antos? So ang mga pag-antos na aday leksyon nga atong makatunan. Si Kristo unsa iyang nakatunan? Hebrehanon 5:8 nagaingon, bisan tuod siya usa ka anak, si Kristo anak sa Dios, apan nakakaton siya sa pagkamasinugtanon, no? Dili siya mag-resist, dili siya magsupak, kung dili masinugtanon siya. Pinaagi sa mga butang nga iyang giantos. So usahay makaingon ta nganong nag-antos mo ko, matarong man ko, nagsulod man ko sa Ginoo. So ang resulta usahay magrebuild ta. Unya mohatod ka nato sa mga butang nga dili na hinuon nato dapat hinuon. So mao ning nakatunan ni Kristo sa mga pag-antos, no, nga magunsa man magmasinugtanon, dili ta magsupak-supak mga kaigsunan. Sumubo ra ning atong pagtuo karon, aduna pa tay nabilin nga mga tulo ka slides mga kaigsunan. Sunod nga pangutana. Sa paghimpit sa kinaiya, himpit perfect, pagperpekto sa kinaiya, unsay kinahanglan mo abot sa tanan? Hebrehanon 12:5 nagaingon, og nalimtan na ninyo ang pagtambag nga nagsulti kaninyo ingon nga mga anak ko, ayaw pagtamaya ang pagpantun sa Ginoo. So unsa daw? Dili na nato pagtamayon, panghimaraoton ang pagpantun sa Ginoo sa ato, og ayaw kaluya kon badlongon kaniya. So mga pag-antos usahay mao pagbadlong sa Ginoo. Pero dili tanan nga pag-antos pagbadlong sa Ginoo, kay naay mga tawo nga maglisod-lisod sa imo, no? Ila kang sakiton, no? So pero aduna poy mga pag-antos nga paagi sa pagbadlong sa Ginoo, kay gikastigo sa Ginoo ang iyang gigugma. Kuya o mga kaigsunan, no? Kastiguhon sa Ginoo kuno ang iyang gigugma. So kung di niyo na-gets na mga kaigsunan, o kamo sa kaginikanan, ang imong anak, imong gustong matarong ang iyang kinabuhi, no? Kung mahiwi ang iyang dalan, unsa man na, no? Ang tao nga ang ginikanan nga dunay concern sa iyang anak, iyan ang badlongon. Unsa ang pagbadlong? Pinaagi sa pagkastigo, mga kaigsunan. Kay gikastigo sa Ginoo ang
gihigugma niya o gihampak niya ang matag anak nga iyang inaangkon nga anak. Kung imo ng anak, imo ng kastiguhon. Pero kung dili na imo anak, maingon nga wa mo koy labot ana, di na ko na anak, bahala ka diha. Bahala ka diha unsay dangatan nimo. Pero kay anak man kanako, gihigugma kanako, kastiguhon kanako, badlongon kanako. So ang pagpadlong diay usa diay ka pruiba nga kita mga anak sa Dios. Dili ta magpabadlong, dili ta anak. Maingon ta nga nganong badlong mo ka sa ako, di man kanako amahan, no? Di ko mutuman sa imo. So ang mutuman, no, siya ang anak. Pero ang dili matuman, dili siya anak. Ang ginikanan po nga mubadlong, siya ang tinuod nga ginikanan. Kay nga naman, siya ang adunay concern. Siya ang adunay dako nga pagtanaw, no, mga kaigsunan. Kay ang matuod nga ginikanan mubadlong sa iyang mga anak. So mao na. So dili na to tanawon day nga negatibo kanunay pagbadlong sa Ginoo. Kaya ang pagbadlong sa Ginoo usa ka pruiba nga kita iyang gihigugma. Pero usahay lahi ang atong pananaw, no? Sagaran sa ato kung ibadlong ganita atong isipon nga wa ta gigugma sa atong mga ginikanan. Pero lahi mga kaigsoon. Ang gitudlo sa Biblia mao nga kung kita gibadlong, pruiba ka na nga kita anak sa Dios, no? So hinaut-unta nga na gets na to namang kaigsuonan. Natuhog na to ni mga kaigsuonan, no? Kay sa kalibutanon nga pagtudlo, no, kung badlong ug pasabot wala ka gigugma. Pero sa Ginoo kung ibadlong usa ka na siya sa pruiba nga kita gihigugma sa Ginoo, no? Kay gikastigo sa Ginoo ang gihigugma, ang gihugma niya o gihampak ang matag anak nga iyang ginaangkon nga anak. Tama no mga kaigsuonan, no? Kung dili mo anak, nganong maghago-hago mo ko din magbadlong na, musukol pa lang na sa ako. Pero kung imong anak mga kaigsuonan, no, maningkamot ka nga imo na siyang mabadlong kung dili siya nagsubay sa dalan nga maayo. So hapit na mga kaigsuonan, derita sa sunod nga pangutana. Sa wala pa siya gisakit, unsang iyang gibuhat? Hebrehanon 12:11, kini ba nga pagpanton usa ka pagpahimuot nga kasinatian? Karon walay pagpanton, karon walay pagpanton, karon nga daw makalipay kung dili makapag-uul. So kung gisakit ta magsunan, kay mo ta nganong ikuan mako, nganong gipadlong mako, nganong gipasakitan mako. Bisan pa niya ana sa ulihi kini magapamunga sa pakigdaiton nga bunga sa pagkamatarong ngadto kanila nga gibansay niini. So kita mga anak nga ginabadlong usahay mangluod ta nganong mauna ang naatong nadangatan, pero sa ulihi nga panahon malipay po ta mangin pastilan, no? O ang akong ginikanan wa ginag-concern sa ako karon bad boy lang gyapon ko ba, no? May na lang kay so pasalamat lang gyapon, no? Sa ulihi pagkaingon ta nga salamat ra gyud gyapon sa akong papa, perting istrikto ato ko papa, no? Pero pasalamat gyapon ko nga sa iyang pagka-istrikto nahuman ko, sa iyang pagka-istrikto natarong ko, no? Sa iyang pagka-istrikto nahimo kong madaugon, no? Successful mga kaigsuonan. So mao kana ang pagbadlong sa Ginoo sa ato mga igsoon. So sa wala pa siya gisakit, unsa ang iyang gibuhat, no?
Kini ba nga pagpanton usa ka makapahimot nga kasinatian? Karon walay pagpanton, karon nga daw makalipay. Samtang ikaw ginapanton, di ka malipay, no? Pero sa ulihi, ikaw magpasalamat kay ngano usa di ay ka training ang imong nasinatian, no? Okay, dinhita sa katapusan nga pangutana. Unsa ang kaisog ug kusog busa ang moabot kanato bisan sa takna sa kasakit? So, unsa man nga kusog ug kaisog ang moabot sa ato panahon sa kasakit. Hebrehanon 12:12, busa ipataas ang mga kamot nga dawad-an ug gibugaton ug ang tuhod nga mahuyang. So unsa daw? Naay mga panahon nga murag mawad-an taw kusog tungod sa mga kasakitan nga atong giyon sa man ginaantos. Pero no, padayon lang gyud ta, no, makagisunan daw nawad-an og gibugaton ang kamot na to nga murag wala na gyud kusog, no, sa mga boksingero kanang kapoy na kayo pero sukol gyapon mga gisunan, no, og ang mga tuod nga mahuyang. Luya, usahay magpadala ta sa atong kaluya, no, dili maayo. Pero kung kita nagalig-on sa atong mga tuhod nga mahuyang panahon sa mga kasakit, no, tagaan kita og kusog sa Ginoo. So tinhila kutob ang atong pagtuon karon. So hinaut unta nga aduna moy nakuha nga mga leksyon niini, no, sa atong pagtuon karon bahin sa kahupayan sa kasakitan, no. Dili nato isipon nga negatibo ang mga pag-antos. Pila ka nato nag-antos, tanan ta nag-antos. Kamo nag-antos ba mo diri? Yes, nag-antos mo diri. Pero kani nga pag-antos dili mahulog sa way pulos. Kung dili maingon na to sa English pa og learning experience. Ang experience kuno usa ka dako nga magtutudlo sa atong kinabuhi. Kay kung dili kita makasinati, dili kita maka-experience, dili nato mabutang ang atong tiil, no. Muna ingon sa uban nga isulod ang imong tiil sa iyang mga sapatos, sa iyang mga tsinilas aron mahibaw-an nimo kung unsa ang pag-antos. So sumala sa akong isulti diri lakutob og salamat sa iyong pagpaminaw og ayog kalimot, no, katong atong mga pangutana. Mas nindot gyud og mangutana mo mga kaigsunan, no, kay lisod man gud to ang kanang mas nindot man gud to ang pangutana magsulod para matubag nato mga pangutana niyo, mga kalibog niyo bahin sa Biblia, mga kaigsunan. Kay Ryan Maluluyon, wala na tayo laing pangutana dito, no? So akong ginaawhag ang uban, no, ihatag lang sa inyong religious coordinator aron iyang i-share din sa ako para mapakitaan at tubag sa Biblia. Kay sumala sa akong sulti tanan nga mga pangutana, no, sa akong pagtuo na itubag diya sa pulong sa Ginoo pero atong pangitaon, no. Kay ang uban di sila makakita o tupag kay wala man lagi tunan, no. So kanang mga lisod nga pangutana bahin sa Biblia, no, atong i-share na dinhi para atong tunan pangitaan atong tubag. So dinhi natapos ang atong pagtuon
O alas pagtapos, ako kamo ginaawhag sa pagduko sa inyong mga ulo alang sa pagampo. Ginoo, salamat ni ining gayon nga imong ihatag kanamo nga kami nakahimo sa pagtuon niining bahin sa mga kasakitan, Ginoo. O ginato na nga kini magalig-on sa among pagtuo samtang kami nagakulat sa imong pagbalik. O lig-una kami bisan pa sa among mga pag-antos, mga kasakitan, ikaw unta Ginoo magalig-on sa among mga kamot ug sa among mga tuhod nga kami makapadayon sa pagsalig diha kanimo. Amping kami tanan, kauban sa among mga hinigugma sa kinabuhi, among pamilya, among mga kaparintihan nga wala namong kauban. O nautunta nga ikaw maghatag na po sa kahigayon susunod sa Sabado. Pasayloa kami sa among kalapasan sa ngalan sa Sumantungas. Amen. So once again, goodbye and see you the next Saturday. Bye-bye.